karon atong kantahon ang awit sa simbahan. Hindi nga walang kuha nga kanta mo na mo kanta ko ni. Asin o kahayag. Kumusta sa akong mga fans diya? Sa mga fans na ako, mga wala pa nagpaila. O sa mga fans na magpaila pa niya. Sige, manganta ta. Atong kantahon ang Asin o Kahayag, Christian song. Kani yung kanta gikan kini sa Bisaya nga kanta. Kabata pa ko ani. May nang duman ako sa bata pa ko. Ako niya madungog permanente. Gimingaw ko. Mga na akong kantahon ni. Hala, sige, aminaw ta. Asin o Kahayag ang title ani kanta. Okay, ready? 1, 2, or 3. Magdaig silang tanan sa iyong langit ng amahan. Magdaig silang tanan sa iyong langit ng amahan. Kamu ang asin o Ogs, dito na human ang atong kanta. Sunod nga gayon, pagbantay ka mo o pag-subscribe ka mo o pag-follow ka mo aron sa sunod nga kanta, mga lagi hapon, mga Bisaya nga kanta, nga diin atong handumon ang atong kagahapon. Nga diin kita dito sa bukid, dito sa atong baryo nga nagsimba o adto sa simbahan ang manganta kanunay aning mga kanta. So sa mga kaedad nako o sa mga more than pa nako og edad, kini mga kanta dili gid nato malimtan. So dire lamang ko kutob. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o God bless. See you sa sunod natong video. Thank you.